Hello mga kababayan, kumusta? Kumusta mga mama? Isa ka ba kainahan nga naay mga gagmay nga mga bata? Parehas na ako nga naay baby, ay toddler, ug karon maglisod na magbalik sa trabaho kay wa may magbantay sa mga bata. Paminawa sa ni kay basin og makatabang pud ni sa imoha. Ako di ay si Mira Luna, gikan jud ko sa Pilipinas pero karon di anak ko nagpuyo sa Australia. So katong hapit na ko mga anak sa akong kamanghuran, nahunong ko sa trabaho kay syempre lisod na magpadayon nga dako og tiyan, nya mga nakay na, dayon nagkabibi na pod. Ug maglisod na ta pagbalik sa trabaho kay lisod man kayo walay magbantay sa atong mga anak. Labi na dinhi sa Australia no nga lisod kayo mangita og magbantay sa bata diri kay mahal kaayo. Labi na nga wala tay pamilya dinhi, kita-kita ra gyud. So kung inani natin mga gagmay, wa na mahunong na ta sa pagkayod. Pero kinahanglan sad nako gyud nga na ako akong kagalingong kita kay lisod man kayo kung magsalig ra ko sa akong bana kay daghan sad ko og kinatabangan dito sa Pilipinas sa akong pamilya kay kabalo na ta natong mga Pilipino no nga matinabangon man gid kay ta sa atong mga pamilya dito sa atong mga pugmangkon nga atong gitabangan sa ilang pag-eskwela ug sa atong mga igsuon. Labi na sa akong amahan nga akong gisuportaan sa yahang mga inadlaw-adlaw nga mga kinahanglanon. Nangandoy ko nga may untaog magtrabaho na lang ko sa balay kay aron nga maoban ako kong mga anak ug naasag ko'y madawat. Sa mao to nga nagpasalamat kay ko sa Ginoo pag kakita na ko ani sa usa ka ad sa social media habang nag-scroll ko sa akong cellphone ug nag-inquire ko kung unsaon. So mao to nga ila kong gipatanaw sa ilang webinar ug dito na ko nahibaw-an nga pwede daay ta magsugod sa negosyo bisan og wala tay experience ug bisan og dili ta hanas sa technology kay naaman sila mentor na ay coach ug naapoy training ug sayon ra sundon ang training kay step by step video based raman ug naapoy global community nga mag-support sa ato. Ug ang nakanindot pagyud ani kay dili na ta kinahanglan nga mamaligya og mga produkto sa atong mga amiga ug sa atong pamilya kay naa may system. So ang system mo ay molihok sa ato bisan og bisita sa atong mga trabahoon sa balay or bisan og nagtrabaho ta ug bisan og tulog ta, ang system 24/7 nga molihok para sa ato. So daghan na kayo nga mga pamilya nga nilambuan ni nga negosyo no. So kasagara sa ilaha nihunong gid sila sa ilang trabaho kay na-focus na sila ani. Kay dako man sila og kita uban og mauban pa nila ang ilang mga anak, maka-spend time sa ilang pamilya. Ug importante jud kayo nang naatay quality time sa atong pamilya kay kabalo na ta dinhi sa kalibutan wa ta nasayod kung kanus ara tataman ug labi na nga magkatiguang na ta. So importante kayo nga mag happy pod, mag holiday, magsuroy-suroy kay madala-dala ra man nga negosyo bisag asa ta paingon. Basta naalang tay internet, naalang tay connection ana, tay atong computer o bisan sa atong cellphone. Kasi kaya ra kay natong buhaton sa atong cellphone. So kung gusto pod gani ninyo nga tudloan mo namo kung unsaon pagsugod ani, pag-message lang mo sa ako or mag-comments mo dinhi. Kaya aron nga ma-access po ninyo ang among webinar. Or i-click ang learn more, isuwat ang inyong ngalan o email address para mapadala namo sa inyo ang information. O dinhira ko kutob, daghan kay salamat sa pagpaminaw, hinaut nga magkita-kita ta. See you in the inside. Bye!